Ako dahil si Tata Puspos, taga Zamboanga. O na ako diri sa Cebu karon, kay na diri akong mga anak nagtrabaho. O na ako diri si Nanin si Maymay, nagtiwa sa eskwela. Dili ko secure nga, di ko maadto diri sa gininga pud ko. O mao ra to. Ang akong mga anak, ang akong kusog. Kaya nako buhaton ang tanan para sa ilaha, kay gigugman ako sila. Sa dihang gidawat nako si Jesus sa akong kinabuhi, nahimong mas gaan ang akong mga problema kay nakasayod ko na dili ko niya pasagdan o gihigugma ako sa Dios. Tungod sa dakong pagsalig nako diha sa Ginoo ug kinasing-kasing na pag-ampo, naligon akong nauna. Nahimong mapuslanon ang akong kinabuhi ug karon malipayon ko na mag-alaga diha sa Ginoo uban ang dyan si Cebu ug akong pamilya mag-share sa pulong sa Ginoo diha sa uban mga tao. Ang Ginoo maayo sa atong kinabuhi, angayan siya daygon ug himayaon.